Mga lami ang pagkaong bisdak ang gibida sa tubangang bahin sa usa ka sementeryo sa dakbayan sa Talisay nga gidag sa usab sa mga taong miduaw sa samang. Ato kining tilawan pinagi sa report ni Alan Domingo. Mao pa lang gyud ang paghaon ining tibuok lechon baboy nga gipahapa sa lamisa nga giatangan usab sa mga manuaway sementeryo sa poblasyon Talisay City. Makapangladok sa laway ang kagumkom nga panit nga maoy kinaham ug ang juicy meat niini. Tag 800 pesos ang kilo sa unod nga bahin apan mas ubos nga presyo sa bukugon nga bahin sa lechon. Gidisplay kini sa ganghaan sa sementeryo nga pabor kaayo sa mga muduaw silang mga mahal sa kinabuhi. Siyempre, mas lami ang litson baboy kung parisan kini og puso nga pang one time sa kadako. Sila raw usab ang naghimo busa medyo barato ra kay tag Jess ang buok nga makabusog na. Nakalitson nyo ang burot sa usang adlaw na karon. Karon, sir, murag wa kahibaw kay ganamanam lang og luto. Mao pa lang gyud ang paghaon ining tibuok lechon baboy nga gipahapa sa lamisa nga giatangan usab sa mga manuaway sementeryo sa poblasyon Talisay City. Makapangladok sa laway ang kagumkom nga panit nga maoy kinaham ug ang juicy meat niini. Tag 800 pesos ang kilo sa unod nga bahin apan mas ubos nga presyo sa bukugon nga bahin sa lechon. Gidisplay kini sa ganghaan sa sementeryo nga pabor kaayo sa mga muduaw silang mga mahal sa kinabuhi. Siyempre, mas lami ang litson baboy kung parisan kini og puso nga pang one time sa kadako. Sila raw usab ang naghimo busa medyo barato ra kay tag Jess ang buok nga makabusog na. Nakalitson nyo ang burot sa usang adlaw na karon. Karon, sir, murag wa kahibaw kay ganamanam lang og luto. Bilang nyo ang manamana. Mga upat. Pila ka puso ang imong mahalin? Kung ano siya sir, 1,000 ni kabuok. 1,000 niya. Usa ni mahurot yun ni karon. Antod gabi ini. Antod gabi. Oo. Okay. Tagpila man puso ninyo. Tag 10. Kumusta man panginabuhi ninyo karon? Kalag-kalag. Okay ra. Alang sa mga bisita diri sa Samaang sa poblasyon Talisay City, nagbaha ang mga pagkaon. Of course, ang Tatak Talisay nga lechon nga pinahapa. Kung limitadong budget, pwede rasan sa mga sulod sa ginawaan. Mo ning gipili karon sa ato mga kaigsuonan diri. Doon ay ginabot, fried chicken, tanan-tanan. Inyo hang mapalit. Doon na pagani uban ko na mapalit dito mga puto, uban pa mga kakanin. Nining adlaw sa mga minatay. Kagumkom nga ginabot kay direkta gikan sa kawa din kini giluto. Anaa pa ang mga lumo sa baboy ug syempre ang kinaham nga dinuguan nga nagpangagdas kalami apan in moderation lang alang sa mga dunay mga balatian. Naanda na sa mga nanginabuhi sa pagkaon dinhing dapita nga tultulo na usab sa ilang mga suki. 20 ngantos 30 ka tuig ang ilang pagpamaligya sa pagkaon ilabi na panahon sa mga minatay nga mausay kusog ang halin. Sila na katuig galuto o kaning kanang mga ginabot. 20 na katuig. 20 ka tuig. Unsa may nakalami sa inyong ginabot? Aw, lami gyud. Kay mao may amog yung negosyo. Kira gyapon, mao lang gyapon sa kaniadto to karon. Okay ra jud ang paninda. Dako ang pasalamat sa mga miduaw sa Samaang nga dili na sila moadto pa ug layo kay manguhit naman nila ang mga sudan sa dili pa sila mosulod sa Samaang. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.